Nanawagan og hustisya ang pamilya sa 19 anyos nga babae nga napalgang patay ug dunay mga samad dinunggaban sa Taguluan, Misamis Oriental. Pagtuo sa pamilya, gisulean og lugos ang biktima una gipatay. Ani report ni Cyril Chavez. Hangtod karon, di gihapon madawat sa pamilyang Galo ang pait nga nahitabo sa 19 anyos nila nga anak nga si Lady Grace. Human gipatay sulod mismo sa ilang panimalay sa Zone 4 Barangay Santa Ana, Taguluan, Misamis Oriental. Ang insidente nahitabo buntag niadtong Biyernes kung asa napalgan na lang nga naligo sa iyang kaugalingong dugo ang biktima. Sigon sa amahang si Rodrigo, nga grabing sakit ang gibati nilang magbanay sa kalit nga pagkawala sa biktima. Buutan, honor student, matinabangon ug Diyosnon nga bata ang ilang pag-ila kang Lady Grace. Murag iyang ripon kaso dili lang makuan kay inisukol nya nailan siguro niya ang kanang nagtira gyud siya para di makatugan. Dunay samad dinunggaban sa iyang liog ang biktima nga rason sa iyang kamatayon. Gilayon naglusad og investigasyon ang kapulisan ug ubay-ubay ka persons of interest ang nadala sa Taguluan Police Station apan negatibo ug nasayrang wala sila'y kalambigitan sa krimen. Subay sa gihimong investigasyon sa kapulisan, migawas nga usa kining bintana sa mga posibleng giagian sa suspitsado paghuman sa krimen. Gani kining screen sa maong bintana makita nato nga naukang na rason nga gidudahan dinhi miagi ang suspitsado. O gani kani nga tanom nga anaa tungod sa maong bintana makita nato nga daw namatay na nga posibleng natumban sa suspitsado sa iyang pag-ikyas. Sigon sa kapulisan nga doble ang ilang paningkamot aron maila ang suspect. Aduna nasab sila'y laing person of interest nga ginasubay sa pagkakaron. Na-recover. Kuan lang, distant lang sa balay, nga portion sa likod nga bahin. Ang gituuhan nga mao kato ang kutsilyo nga gigamit sa pagdunggab sa maong biktima. And kini ana karon sa atong SOCO for processing. Karon, gihaya na si Lady Grace sa ilang panimalay og nakatagdang ilubong sa Enero 21. Ang pamilya nanawagan sab og dugang hinabang alang sa pagpahiluna kaniya. Duna sab hangyo ang amahan sa biktima ngadto sa suspect. Ya kung kinsa manggaling nagpatay ani pag-surrender na lang. Kay di gyud maay grabe ka brutal imong gihimo sa akong anak. Mura kag nag-ihaw rag baboy. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.